Usa ka higayon mga igsoon nagmesa ko sa usa sa mga department sa local government unit. Unya nangutana ko kung kinsa ba ang department head kon manager. Unya dunay miduol og mingon kanako, "Father, dili ako ang manager kay wala pa man nigawas ang order sa ako ang trabaho apan gitawag ako nga overseer, magtatan-aw." Nakalimadmad ko mga igsoon nga kining pulong overseer gikan ni sa Greek word nga episkopos, nga diha pod gikan ang pulong episkopal nga bot pasabot opisina sa obispo, overseer. O tuod man mga igsoon, tanan nga dunay leadership role nga gaatiman og mga tao gitawag og overseer kung magtatanaw kung tig-atiman sa iyahang mga sakop. Busa ang ginikanan overseer sa iyang mga anak. Ang kamagulangan nga anak overseer sa iyang mga igsoon. Ang head sa office overseer sa iyang mga sakop. Ang president sa ministry overseer sa iyang mga kauban sa ministry. Ubusa mga igsoon ang mga pahimangno sa itong mga pagbasa karon ngadto sa usa ka overseer, mamahimo nga ma-apply kanatong tanan nga adunay mga tao nga atong giatimanan. Una, atong matun-an mga igsoon, nga ang usa ka overseer, ang usa ka magtatanaw, usa ka tig-atiman, kinahanglan adunay say maayong influensya. Good influence, maayong panig-ingnan. Diya sa atong unang pagbasa, giklaro ni San Pablo ngadto kang Timoteo nga iyang giasayan si Timoteo dito sa isla sa Crete aron magbutang og mga overseer sa mga communities. Ang kwalifikasyon sa usa ka overseer, matud niya usa ra nga asawa, meaning faithfulness. Dili siya palahubog. Iyang mga anak iyang gipaduol sa Ginoo. Dili siya mangtas. Dili siya maro-maro, and so on and so forth. So kana mga igsoon, unya ang atong Ginoong Kristo sa Ebanghelyo nagpahinumdom kanato nga yes, sin needs be mintras niya patas kalibutan por dili unta kita mahinungdan nga makaangin ta sa ubang mga tao sa pagpakasala. We Christians should not be the cause nga ang ubang mga tao sa kalibutan maadto sa pagpakasala, labi na ang mga gagmayng bata, but pasabot ang mga vulnerable, ang mga kabus. Kay kung maong ganing na may paghihikta na lang atong liog o galingan daw giitsa ta sa dagat, bugat nga mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo. So munang-una, naon ta tay maayong panig-ingnan ngadto sa mga tao. Ikaduha, isip overseer, kinahanglan kahibalutang mubadlong ug mapasaylo. Kanang pagbadlong dili aron pakaulawan ang tao, kundi dili aron tabangan siya nga makalimadmad siya siyang sayop ug maghinulsol. Unya kung maghinulsol siya, ato siyang pasayloan. Kanang pagbadlong nga naay pataban nga pagampo, nga unta siya mabuutan. Unya maghinulsol ug moduol sa Ginoo. Pusa ingon pa sa atong Ginoo, kung makasala siya perfectly each day, like 7 times, perfect number for the Jew, then we have to forgive him or her 7 times as well. Like, if he sinned perfectly, then we have to forgive perfectly. So kana ang duha mga igsoon. So una, balikan na to, maayong panig-ingnan. Kumusta ang atong pagka-overseer? Maayo ba atong panig-ingnan? Buutan ba ta ngadto sa atong mga ginsakupan? O di ba kita ang hinungdan nga naangin nato sila sa pagpakasayop, pagpakasala, nawad-an sila sa paglaom, sa pagtinarong sa ilang kinabuhi. And we have to ask that, each one of us, nga mga overseer sa atong pamilya, sa atong community, sa atong ministry, sa atong opisina. Unya ikaduha, gabadlong bata. Wala ba ingon nga kapaniguro rata sa atong kagulingon, like we say, ilaham ng kinabuhi, wala tayo labot ana. Dagko naman sila, wala tayo labot ana. But no,
we have the responsibility to correct, not to shame them, but to help them realize their fault and ask for forgiveness. Gapamadlong bata sa atong mga gibantayan? Like, naa ba tay constructive criticism, ga-feedback bata sa ilaha aron nga mamaayo ang ilahang kinabuhi? Unya, gapasaylo bata nga walay ihap, walay limit? Because that's who we are. We have to forgive endlessly. Nganong ato ning buhaton mga isuon? Ato ning buhaton tungod kay kita ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa naong sa Ginoo. Ug kana mahitabo nga pangandoy sa oras sa atong kamatayon, humanta na himong maayo nga overseer nga gibilin sa atong Ginoo diha isip magtatanaw overseer sa atong pamilya, sa atong katilingban, sa atong simbahan, sa ato ang opisina, sa atong ministry. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pagtan-aw. If you find this video helpful sa inyong faith life, please subscribe to my YouTube channel and please don't forget to hit the notification bell for future videos. God bless you.